Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa to, bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Gi-specify man diri nga bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo, unsa may mahitabo sa magasupak sa balaod sa Ginoo? Kung bulahan ang nagtuman sa balaod sa Ginoo, unsay mahitabo sa nagsupak? Alaot, alaot, maut-ot ang kinabuhi. Magkagubot ang kinabuhi. O nganong bulahan man ang magtuman sa sugo o balaod sa Ginoo? Kay naa dayon siya tinuod og dili magputol-putol nga kalipay, kalinaw, kahiusa og kabalaan sa kinabuhi. Og naa ka aning upat, kalipay, kalinaw, kahiusa og kabalaan, wala ka nang hahanapin pa. Ngilingi mong tupad. Ing na nagkahiusa ra mo. Wa mo nag-away pag Valentine's Day. Wa ra mo nag-away. Nagkahiusa ra mong mga asawa og mga bana. Kinsa dinhing mga asawaha nga wa gyud makapangaway sa bana sugod adtong January 1 hangtod karon? Taas ang kamot. Oh, sa ato pa nagsupak mo sa balaod sa Ginoo. Kinsang mga banaha nga wa gyud masuko sa asawa gikan adtong January 1 hangtod karon? Taas ang kamot. Kanay usa ni isa. Pwede na na mamatay. Okay. Bulahan gud. Naa diay bulahan nga dili pwedeng mamatay. Mao bitaw si Maria gitawag natog bulahan sa babaeng tanan, patay dayon. Si Jesus bulahan sad, patay dayon. Kinsa dinhing ginikanana nga wa gyud kayaw-yaw sa mga anak sugod adtong February 1 hangtod karon? Taas sa kamot. February 1. Kanang nay anak ha? Wa mga wa gyapon mo magtuman sa sugo sa Ginoo. Kinsa kaha sa atong mga politicians, ang grupo sa mga Marcos, mga Duterte, mga Pinklawan, ang naningkamot gyud, ingnon talang naningkamot, kay di man gyud perfect, naningkamot gyud pagtuman sa sugo sa Ginoo? Okay ba? Ay na lang tubag. Pero atong pamalandungan kay sige lang tag kasipyat ani. Kung magpili tag mga leaders, kinahanglan yung nagtuman sa sugo sa Ginoo. Kami bitaw sa seminaryo, naa gyud may mga evaluations. Ug ang evaluation nakasentro gyud kung nagtuman ba mis mga balaod sa seminaryo og sa balaod sa simbahan. Mao nang evaluaton mis mga formators, evaluaton mi sa among mga kaubang seminarista, evaluaton pod mi sa mga tao nga among na-assignan sa among pastoral work. Haron gyud kunuhay makita gyud nga nagtuman mi sa balaod sa Ginoo. Nya ma-ordain na mi. Animal malang yapon mi. Di ba? Ngano man di ay kami dieng tanan, pulos gyud di ay may mga buotan. Ha? Ay, bisan kay kining gawali, gaduda man ko ani. Nganong gaduda man ko? Hinay kay halin sa slot. Kay tinuod pa lang gid unta nga nakauyon gid mo aning nagwali, ang magkisi-kisi mog suporta eh. Kay usas mga timaan, mga igsoon, nga kita nagtuman sa balaod sa Ginoo, daghan ang malipay og mosuporta nato. Daghan ba? Jutay ra ang musaway og mobiya. Sa mga Duterte, sa mga Marcos og sa mga Pinklawan, kinsa Manila nga duna gyoy gitawag og daghan nga supporters nya jutay ray mobiya? O kinsa man sad nila nga jutay rag supporters, unya daghan ang mobiya. Ah, kana pamalandungin na. Kadto bitang Uniteam, perti magitong nindota, usas nagpromote ato ang akong idol nga abogado kana si Vic Rodriguez, kay partner man gina sila sa atong presidente sukad pa atong 2016 nga napildi sila sa pagka-vice presidente, pero partner gid sila hangtod gyud sa pagdaog na pagka-presidente. Nahibong man ko few months after nibiya mas Vic Rodriguez niya, gasigi na magyaw-yaw against sa iyang partner. Kana questionable kay na hangtod karon wa gid kabalik. Wa di mo kibaw na. Nyab siging promote si Imee Marcos sa iyang igsuon, nahibuong man ko pagrally atong sa tong raliha. Nisulti naman si Senador Imee nga against naman kaayo sa iyang manghod. Nya dugay naman day kuno siyang wa na tagda. 3 naman day katuig. Ang inana ba? Nya partner kay sila ni Zaldy Co. Di ba? Partner kay sila. Nikalit mo sulti si Zaldy Co og against kaayo sa iyang partner. Nagbutang pag mga video, nagbutang pag mga resibo against gyapon. Nya inisahay sila sa kamot sa iyang vice presidente, landslide good. For the first time kuno sa history sa atong Pilipinas nga ang vice presidente 32 million ang votes, unya ang presidente pila to, 30, 31 million. Perting taasa gis ilang rating. Wa man dangatig pila ka buwan. Awa kabot usa ka tuig. Nagbuwag mang duha. Nya magsige na magsultig dautan ang bise ngadto sa presidente, ang presidente sad naningkamot man sad nga mataptak ang bise, kaduha naman ron gipailag impeachment. Nganong naingon ani rong atong gobyerno? Kay wa magtuman sa mga balaod sa Ginoo. Kay ang balaod sa tao, matod pa diri sa atong unang pagbasa, ubos ra gyud sa balaod sa Ginoo, sa kaalam sa Ginoo. Mo nang papilion ta ang sa Ginoo ba o sa kalibutan. Matod pa diri sa unang pagbasa, makapili ta. Free ta nga mopili unsay imong pilion. Kayo ba, tubig ba, kinabuhi ba, kamatayon ba? Pero kining kaalam nga Dios nun dili kuno ni matugkad bisan pa sa mga dagkong leader sa atong kalibutan, bisan pa sa mga maalamon nga tao sa kalibutan, kay kining maong kaning balaod sa Ginoo nga maghatag og kabulahanan, matod pa diri sa ikaduhang pagbasa nga gikutlo ni San Pablo, ang wala makita og madungog sa tao, eyes has not, eyes sana have not seen, ears have not heard. Ang wala gayud palandunga sa tao nga mahitabo, kana bang di gid ta ka-expect nga mahitabo, pero naa na di ay sa planos Ginoo. Diin man ni gipadayag sa Ginoo? Ngadto sa mga taong nahigugma kaniya. Nya kinsa may tigpadayag? Dili tao, ang Espiritu Santo. Mao na si Santiago Apostol atong patron, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Roque, sila si isa pa, San Isidro, San Agustin, San Ignacio, tanan nga mga santos nga atong nailhan nga mga giintron, pulos ni sila nahigugmas Ginoo og nakakita sila sa balaod sa Ginoo. Gilingyay mong tupad. Ingna nahigugma kas Ginoo. Lingi aba, ngano di man mo manglingi? Pagpalingi lang, di mo mulingi. Grabihan ninyo, no? Unsa na kas pagtabang? Mao na, gilingya be, lingya, lingya. Ang mulingi, bulahan. Ang di mulingi, alaot. Sige, lingya, lingya. Ingna ba, ingna, mupalit na gyud tag slot, ha? Ana. Kay unsa may kaalam sa Ginoo? Tanawa ha? Ang kalainan sa kaalam sa tao ug sa Ginoo, mao lang ni ang pipila. Ug mao ni hinungdan nganong mulambo ta, mao sa ni hinungdan nganong nagkagubot ning ato mga politicians karon og usahay ang simbahan magkagubot sad. Una, ingon si Kristo, mao ni ang kaalam ha? Ayaw gyud higugmaa ang salapi. Unsa man ang salapi? Ipanghatag ang tanan ngadto sa mga kabos. Mao nay balaod sa Ginoo. Unsa may balaod sa kalibutan? Higugmaa gyud ang imong kwarta, padaghana gyud. Padaghana. Kay bulahan gyud kag daghan kag kwarta. Mao man na. Pero unsa may giingon ni Kristo? Bulahan kamo kun wa mo'y kwarta. Bulahan kamong mga kabos. Pero ang kalibutan, bulahan mo basta dato ka. Eh karon, kinsa may inyong sundon? Isa las kamot. Ha? Kinsay mo ingon bulahan ang way kwarta? Taas ang kamot. Kanang kinasingkasing ha, kay kibaw ang Ginoo. So di na lang ko mopaisa sa pikas. Kamo wa mo isa sa balaod sa Ginoo, pasabot tuagin mo sa kwarta. O kung sa may gisulti ni San Pablo, ginayahan sa Espiritu Santo, niingon gid siya, ang paghigugma sa kwarta mao gyud tuburan sa tanang mga yawa. The root of all evils. Sige tag pa-exorcise, exorcise, deliverance sa balay, deliverance sa balay, daan ang mga tubig pabindita hala inom, ladok anang kunuhay holy water, daan ang mga asin hala sabwag, butang anang mga sacramentals diha. Pero dili ka mubiya anang kwarta, yawaan gyud ka kay that is the root of all evils. Ug mao na hinungdan ang atong daghang mga politicians, hasta kaming mga pare o mga obispo o mga relihiyoso, nagkaaway-away tungod gyud na 99% kwarta gyud og related sa kwarta ang hinungdan. Because that is the root of all evils. Da, hilong lagi. Eh, susihan ninyo, kana mag-away mo sa inyong balay, unsa gihinungdan? Og dili direct nga kwarta, related sa kwarta. Imong malatusan ang imong anak kay nagdagandagan porting hamag nila, natukmod ang imong gipalit nga bildo, nabuak, latos dayon. Imo mo nang giyam, ikaw guba na nimo. Ang cellphone giduwaan, nahog, nabuak, lalatos na sad. Kay mahal ra ba na, mahal ng buang ka. Ang kanon, gipasad-pasad sa bata, giduwa-duwaan, hapak ko na sang kabot, ikaw pa kausikan gid nimo. Wa na ra ba tay hapit kwarta palit ng bugas? Ana. Away, tungod gyapos kwarta. Kwarta gipangitaon, ang anak nahagbong sa eskwelahan, latoso na sad, ikaw gakas lang kas bawon nimong buang ka, pobre ra ba kay ta, nganong nahagbong makasigil tingi kag duwa no, si kag duwa, si kag duwa. Oh, ana, hapak ko na sad. Ana. Kwarta gyud. Ang pari sad, di na ta magmisa ng inyong kapilya, alkansi tas kolekta di na. Og di mo kaabot 30 ka buok, buwan na misa. Saon ang inyong kapilya nga manay hapit ko andi, oy, tao. Tagaan tanyo ang mga tag sa kabulig nga lubi, unsa man ta kargador? Nya ang kolekta 20 pesos. Padad-an pa ta ang mga kalbasa, mga garabi, mga ubi, unsa man? Sa man mi diri kargador. Kamo sad ba mura sa kung mga buangon ano sa nang inyong naon na ninyo. Usahay kwarta gyapon. Gugmas kwarta. Pero susiha sila sa Pedro Kalungsod, nangita ditong kwarta. Uy, namunyag ra hangtod namatay. So siha sila si Santiago, nangita dito kwarta, wa, nagsigig sangyaw hangtod naputol ang liog. Si San Roque, nagsigig tabang sa mga kabos hangtod na lang gyud wa nay muhatag niyag pan, ang iro na lay muhatag niyag pan, agwanta lang gyapon hangtod namatay, wa nangitag kwarta. Suway na ninyo karon, di ba bulahan gini atong parokya? Palitan ninyong tanang slot. Unya ibaligya ang inyong mga katigayunan aron ipalit og slot pagkabulahan sa atong simbahan. Ug kamo sad mahimo sad mong bulahan, malinawon kay inyong kinabuhi. Tanawa ra god, ya, inom dumi. Katong pobre pa kay mo, kato bang gamay kamo na arang-arang karon? Katong pobre pa kay mo ba? Unsay buhaton? Mag-alirong mo sa inyong pagkaon, bisan ang o sa tinapanan or o sa buwad, inyo nang kusi-kusion, magbahin mo anak kaon. Malipayon kay mo. Di gyud mo mag-away. Sa dihang nang graduate na mo, na mo'y mga trabaho, nakapundar-pundar na, na nagani mo'y mga yuta gyud ana, na nag-away na mos utlanan si yuta. Di tinuod? Naroy ato dihang agianan, katong ako man ang gi-announce kasi tag-iya diya kay padak-an na nato. Sorry kayo, gialihan na na karon. Kay nay usas mga tag-iya nga nito nga daghan man na dihang tag-iya, usa lang tong nagpakita nga nakig-istorya nato og sa atong kapitan dinis poblasyon, si Cap Joel. Ug di gid siya mosugot nga gamiton kay gubot pa kuno kay sila. Ay nalagdugangi among problema ninyo, pader. Kay inyo pud yun ang gigamit, wa mo mananghid. Sakto man sa nauwaw biya ako gamay. Kinsa may inyong gipananghiran? Nya gubot pa man mi ana o pa man mi mahusay, wa pa mi kibaw kinsa tag-iya, nya inyo nang gigamit. Ingon des Cap Joel, kalma in taon kay Cap Joel og tingog, "Ah, ma'am, kaning pwede tapos lang tuig, ma'am, amo nang gamiton kay perti man sang huota diya sa tubangan, ma'am, amo pa na dihang hangyoon ang mayor nga malimpyo-limpyo na gigitindahan na one way manoon, ma'am, nya lisod magud may diri." So, ayaw na ah, kapoy akong kapoy na kay kapoy na kay ako sang naminaw nako perti na kong paningkamot nga maarang-arang ang pagbati sa mga tao na gani mga way balay nga nabanlas akong gibalayan ang katong way bugas tagaag bugas ni ay usa nga arang-arang pagkabutang nagantos naman itungod aning among gibuhat. Nitingog dala ko nako dili wala na kap, wala na ni kap ha, kani final na ni karon dayon sirad-an na nato diha, ma'am, malinaw na kang muuli sa inyo, salamat kaayo sa imong pagtunga. Nya mura man sa to siya nausab gamay, aw kuan lang tingi pader uy, kanang gamita lang na hangtod tapos tuig nako, adi na di na wala na gyud, kanang final na na siya. Ab sogo di na ko tuktukin na na diya ang karon ay ali. Pero in good faith na ha, wa ta pugsa diyan. Ingon sa siya pwede ra sad tapos tuig pero wa na lang ta mo gamit kay nabugatan in town. Ug unsay hinungdan, naglali sila anang yuta diha. Og hibaw kung niay daghang nanimba dinhi pupareha sa nagkaso. Sa ako sa mga kaliwat naa sad na. Muna hunungon na nato, ipamaligya ng yuta, i-donate sa simbahan. Ipalit ninyo og slot. May tagaan ta mo rog report. Kamo ba tuog mo? Og niya mo roy exciting kayo nga report. Eh, usa man, bag-ong slot. Yes. Yan, natuan na saan bago. Ang atong grace katong God's reward and complete elation, ang atong halin niabot na og 175,085 ka slots, naapay 524,913 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Kadto ning atong project sa previous parish nako. Kita pa man adtoy mobayad sa bayrono. Nahuman na to pero papay bayre. Unya ang PPSC mao na ni ang atong halin katong ato dinhi Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, 98,524 ang atong halin, naapay 1,476 na lang unta ang nahibilin nga tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200. Nga pag meeting namo sa atong mga architects o sa atong PPC, nakahukom mi nga i-close na ni siya. Nganlan na ni siya PPSC Part 1 ug maghimo na tag PPSC Part 2. So, ano, okay ninyo? Kay ang katong atong PPSC Part 1 niabot og mga 9.8, mga 9.9 million ang atong na raised. Mao ni karon ang nahitabo sa atong palibot. Mao ni siya. Atong pakpakan ang tanang namalit. Gusto pa mong naay improvements? Duna sad may gihandom og unsa man ni karon ang nag-una, atong bell tower ato na nang kumpletohon, ang atong adoration ato nang trabahoon nya. Nangandoy ta nga before fiesta karong July 25 mahuman na na nato. Gusto mo? Dili? Hinaya, eh. Gusto? Dili? Yes. Unya sa atong experience, atong nagsinulog ta diha nga giuwan tag 2 hours, wa gyud wa mabasa. Pulos gyud ta nabasa. Mao nang nakahuna-huna aming maghimo tag dakong gym diri sa Luyo. Covered court. Haron ang atong mga activities, labi na panahos atong pista o mga ubang activities, at least naa gyud tay dako nga space, dako pa aning simbahan. Kani bang simbahan ba? Dako pa ani nga atong magamit aron di gyud ta mabasa, ubay-ubay yung dili mabasa. Okay mo ana? Aw, mao man din na. PPSC Part 2. Pila man ang atong ibaligya na karon? 130,000 ka slots. Tag 100 pesos per slot. Ah. Unsa man mo, wa man mo malipay? 100 raman na, nya 130 raman sad na. Nya naatay di na 162 kay ang atong pistang umaabot ika 163 years naman. Ang atong challenge, 163 slot challenge, tag 16,300. Oh, di ba? Ganahan mo na, dili? Ako ra may nag-smile, kamo ba wa? Love of money is the root of all evils. Mao na kanang naa gyud kay evil, moawok man ang imong naong. Unya, ang atong buhaton, mamalit lang gyud tag slot. Mao ra gyud na. Kanang atong gym, ang measurement ana initial 30 meters by 60 meters. Dako-dako gyud siya. Ana diha sa Luyo. Nya naa natay development plan nga gihimong ato mga architects nya, hopefully ma-present na nato ngadto ni Archbishop Abit Oy karong 18, karong Merkules sa Badlis. Nakaschedule mi dito at 3:30. Unyag maaprobahan na ning atong development plan, sugod na tag trabaho kay di mo sugot ang atong talahorong arsobispo nga mo trabaho ta diri dagkong projects nga way development plan, para kunog mga matay mig kalit naay matan-aw ang gasunod nga dili magsigilag guba diri, tarong diri, guba diri, tarong diri ana. Naa gyud development plan, so nakahimo na sad ta ana karon. No, di nindot kayo, no? Praise the Lord kita. Ano, mura mang gimugwa malipay. Mao na hinaot unta nga ato na ning suportahan. Og kining tanan atong gituohan nga balaod sa Ginoo. Ngano man kada nato human ining klasiha sa mga proyekto, daghan ang malipay gyud, daghan ang malipay. Daghan ang mabulahan. Karon sa atong balay DPR, 57 ka balay ang atong gitarget. Nakahuman na ta og another na sad nga tulo atong tan-awon kadiyot. 6 na kabalay atong nahuman. Mao ni ang ikaupat. Mao na ang ilang balay nga nabanlasan nya, after muna na ang ilang balay. Oh, di ba? Ah, na napag-CR. Ang ikalima nga balay, mao sa na ang lugar nga nabanlasan sa ilang balay. Nya after mao na ang ilang balay karon. Okay, pakpak. Naa gyapoy CR. Ang ikaunom, mao sa na ang lugar nga nabanlasan sa ilang balay. And then after, mao na ang iyang balay. Hapit na sa mabanlas. Oh, okay, naa gyapoy CR. So, pakpakan nato. Salamat kayo. Hapit na masyorta sa mga bowls og naa moy mga bowls nga mapalit, kana lang sang brand new. I-remit lang diri, kana lang bu ag tubig, manual ba, dili tong katong automatic. Ato nang dawaton kay atong ihimo og CR. Ano? Anindot kayo. Sus, kining atong gibuhat kanang mga tawhana moanhi na dinhi, mambot ni amang hatingali na rong uban, magtuo gyud ang luha, manlugmaw ang luha tungod sa kalipay. Kamo sang nakatampo ni ining DPR ng hatag og mga tag 100 pesos na sa uban ni sponsor gyud usa ka balay. Congratulations, dako mo ganting kabulahanan sa Ginoo. Salamat kaayo ninyo. Matod pa sa akong kailang mga kapitan, wa may nakahimo ana karon sa LGU, Father, nga naghimog balay ng hatag ra magsin, ambot hain katurong sin ay abot ng hatag ra mag plywood, asa sa katurong plywood, pero kamo diha gahimo magyud mog balay, labaw pa mamos LGU. Yes, labaw gyud kay nagsunod ta sa atong Ginoong Dios, ang hari sa tanang hari ug ang Ginoo sa tanang Ginoo. Congratulations ninyong nitabang nato. Salamat kayo.